Mosulod na punta og tunnel ninyo mga idol. Sa dili pa ta mosulod magtanaw-tanaw sa ring gawas. Mao ni sa porma diri sa gawas aning tunnel. Kani nga tunnel man-made rani nga pagkahimo binuhat ra og tao. Karon mosulod na ta sa tunnel. Nani sa tunga sa karsada. Ang uban pasultion overpass. Mao ni siya sulod sa tunnel. Di kayo tantong taas kani nga tunnel. Basta ko kabantay kung pila ka minuto usa mo gawas gikan sa pagsulod. Sipte kayo diri sa sulod kay mga suga. Wala yung kasuway nga ning burn out dinhing dapita. Sukad nga nagsigi ko og agi diri. Mao ni siya sulod sa tunnel. Ikuon og gamay karon padulong na tagawas sa tunnel mga idol. Buntag sayo ni siya. Alas 6 sa buntag. O karon nakagawas na ta sa tunnel mga idol og salamat sa pagtan-aw sa akong video.